Welcome everyone. This is Doc Vince, si Doc Enting ni, and welcome na po sa another episode nato diri sa Mga Pita, where we talk anything and everything under a cup of coffee. Nawala ka dali lang. Naimutan. Ivermectin. Now, natay special guest. Ang atong topic karon is another thing about politics, specifically din sa Davao City. And kalipay kayo na ako na invite na ako ni siya karon. Dugay-dugay po na ako ni Kwan. Invite mga 2 to 3 weeks ago. Anyway, nasa diri karon, and we will talk more about kinsa siya, unsay political plans niya. So, stay tuned because you will be in for a treat. Yeah, by the way, this is brought to you by Kinasangan Foundation Incorporated at Buena Pro C. If this is your first time here, like, share, and subscribe. And hit the notification bell so that every time we do live broadcast, you will be notified. Labaw na karong panahon na nga aduna tay eleksyon sa umaabot nga 2022. So without further ado, ladies and gentlemen, please help me welcome our guest on this episode, si Mags Maglana. Mags, how are you? Kamusta? Hi, Vince. Hi, Doc Vince. Maayo. Kumalo kung should I say maayong gabi or maayong buntag where you are, no? Anyways, mga tahura na lang ko sa tanan nga magtanaw sa imong programa nga Mga Pita. Oh, ato ni tanan, dili lang ni ako para ni tanan tao o anywhere in the globe. Any time zone, wala ta kabalo man na usay mag-greet kog tao, may gabi, may buntag, may hapon. No, mangutana na ako'y pinakaunang pangutana sa imo, Mags. Diretso na ako, di na akong dugay-dugay pa para di malangan. Go ahead. It's good. Nagapangapi ba ka? Ay, oo. Alam mo, kuan gid ko. That is my poison of choice, ang kape. Pero dili ko kakaperon, Vince, kay gabi na baya din sa Pilipinas. So kung magkape ko karong orasan na, wala ko'y tulog. Mao. What is your favorite coffee? Syempre kanang local nato nga mga kuan nga mga beans, no? So I like the Mount Apo. Naasay ka ng gikan sa paano I think naay mga gikan di sa Sarangani sa Cotabato area kay I drink my coffee black man gyud niya. I try to patronize local beans. Yes, kabalo ka ng sa Sarangani coffee. Usay ga pamaligya pa na sila sa Nestle. Kanang gikan gyud dito sa bukid Sarangani dito sa taas mga natibo. That's one of the best coffees. Now, Mags, dugay na tawa nagkita gitag college pa siguro, no? Pero I heard something na mudagan ka og kuan politics. But before that, my first question, actually third na ni siya. Kinsa ba gyud si Mags Maglana for the sake of our viewers here? So I'll give the full frame to you. Kinsa si Mags Maglana? So, Vince, salamat. Si Mags Maglana, 53 years old na nagtrabaho sa hisgutanan sa peace and development, no? Usahay giniingnan ko nila nga non-government organization, pero sakto lang na in the sense nga dili ko empleyado sa gobyerno and therefore non-government, no? But mga siguro maingon ako nga 20 years or even more of my professional life, ako nang gidevote sa pakipagtrabaho sa mga public offices, sama sa local government units, no, non-government agencies, both at the regional and the national level. So in other words, naapoy kasinatian sa politika pero wala lang ko niagi sa eleksyon. Unya, maingon sad nako nga kuan gyud ko, no, Mindanaon, in the sense nga ang akong mindset gina-privilege gyud nako ang Mindanao, no? Kay sa kuan bang gud, no, pwede man gud nga usahay makalimtan nato ang perspective, no, sa Mindanao mo. I have that mindset, unya taga Davao gid ko. Vince, nakamute ka. Muni nabaliktad na noon ang akong guest remind sa tuwa na nakamute ko wala. Well, naa ka sa first district karon, no? I remembered vaguely, dili man vaguely, but klaro gyud kato sa una katong
nata sa college, how active you are in serving the community. Despite of unsang kalisod mga challenges, you were there. And I remember na nagstorya pa ta sa student council atong mga panahon na. Now, these are difficult decisions in life na usahay makigbisog ba ka or i-contribute nimo imong kinabuhi serving the community, or you'll go to your own profession unsa ba. But there are things that lead you or guide you to make decisions. So akong pangutana next ini, kikabalo na ko kung kinsa si Mags. Unsa ang imong guiding principles to make these hard decisions, to make good decisions in life? Not just in politics, not just in politics, but decision in life. Vince, ang murag prinsipyo nga nasilsil sa akong utak, bata pa ko, karilaging kung mag-alagad sa katawhan, kinahanglan mag-alagad nga maligdong, maayo, o kanang bugos, no? So in other words, we have to have integrity in our service to the people. Dapat sad kanang effective ug efficient ang atong serbisyo ug kaning bugos, meaning comprehensive and full, no? So mao na ang akong ginasulayan nga words to live by, no? Nya pasabot ana, Vince, kinahanglan kanunay magtuon ug kanunay sad maminaw sa mga tao, no? Kay even if kanang naa kay maayo nga intention, sometimes that's not enough, di ba? Kinahanglan aduna gid kay katapos, no? So kung sa English pa, serve the people and serve them well, no? Kana ang akong ginatuhan. Na ba kay specific person na who inspires you? Daghan ba ya? Daghan ba ya, no? Kay we meet many heroes every day, no? Kanang say manggod kanang minsan kitso man ang kisan nga inspire mo. So sometimes you look for big names, di ba? Pero daghan man gyud ta makita nga mga inspiring nga tao. But if I'm asked to just give a name for now, no, akong ihatag nga pangalan si kanhing Archbishop Desmond Tutu, no, nga bag-o lang namatay, no, tong sa South Africa. Kuan gyud siya, no, he's an icon, a global icon sa iskutanan nga pagbarog niya against apartheid, tapos na-push gyud siya og multiculturalism and I guess tolerance will probably not be a good term, no? Pero kanang pag sinabtanay ba, giingon man gud siya, isa sa mga giingon niya, daghan mang mga quotes nga attributed sa iya, Vince. Pero naa siya giingon nga quote nga murag nakakuan gyud sa ako ba, tawag ani ni Timo sa ako. O kinitong quote nga giingon niya nga naay panahon nga dili na igo nga atong luwason ang mga tawo nga nahagbong sa suba, no? So that's not enough daw. Maabot gyud ang panahon nga dapat subayon nato ang suba o pangutan-on nato nganong nangahagbong sila in the first place, no? So sa ako kana kwadto gwapo to siya nga pagtulunan kay pasabot ato kanang sa pagserbisyo, paghatag nato og pag-alagad nato sa mga tao, dili enough nga maghatag og ayuda or maniguro ka nga naa sila madawat, no? Or mayon ka nga nagatubag ka sa panginahanglan sa mga kabus. At some point, kinahanglan gyud tang mangutana, nganong kabos ang kabos? Unsa ang mga hinungdan nga nung naa sila sa inana ang kahimtang o para matugunan nato ang mga problema nga nagbutang sila sa inana ang sitwasyon. So that's one. That's one. And I'm gonna lead to my next question because it is timely. This would be a good follow-up kay akong pangutana. Karon nagsubay na siguro ka sa suba. Kay ngano nidagan ka sa political office. What prompted you to run for office? Vince, kana nga pangutana, mausad na ang gipangutana sa ako sa media, no, tong adlaw nga nag-file ko sa akong candidacy. O simple lang nga akong tubag. Ang akong tubag nidagan ko kay gusto nako nga ang katawhan sa Distrito 1 sa Davao City aduna nay mga mapilian, no, mas mapalapad ang ilahang pagpili diha sa hisgutanang kongresista o representante come May 2022. Kay naamanggoy tendency nga usahay pare-pareho na lang, no, ang mga mabotar kay same family names o kanang tan-aw nila wala may seryoso nga kandidato, no. Karon maingon nato nga dili, no, in May 2022 ang mga taga Distrito 1 aduna moy upat ka pwedeng kapilian
sa hisgutan sa posisyon nga representative, no, or congressional representative sa District 1. Nya ang Go ahead, Okay. go ahead. sige, moingon lang sad ko, Vince, nga another reason nga nung mudagan ko kay nakita nako na ay mga problema sa Distrito 1 o sa Davao City o sa atong nasod nga angay matubag. O ang tanaw nako makatampo, makakontribute ko sa pagsulbad sa maong mga problema by running for political office. Wala ko kabalo nga adunay upat abi na kog duhara. It would be Pat- good. Guwapo na sila, masturya po nato ng kuan ka ng tulo, no? Because for me, as kunahay voter or consumer, gusto na ko mabalaan tanan mga sides sa mga mudagan so that me as a voter will have a wise decision. Ingana man gud na kay you are my friend, but kung naay usa ka mudagan who has a better value proposition, di ba? Uraging ana, then probably, let's see. Ug gwapo na madungog po ang ilang mga puntos. But focus ko sa imo ron, Mags. I hope you won't mind. Naka-mention ka adunay mga problema. So I guess idungag na lang nako ni sa akong set of questions. Unsa ba ang main problem na nakita nimo that really prompted you, if you don't mind na isulti sa tuwa, unsa ang main problem na nakita nimo, maybe 2 or 3 na kinahanglan i-address specifically sa district na imong pagdaganan? Okay. Vince, kaning pagdagan manggod nato dapat based sa values, di ba? Kining unsa man gyud ang atong ginahatagan og bili, no? Ug sa ako nasabtan, ang mga taga Davao labi na sa Distrito 1, aduna sila'y bili nga paghatag sa kanang feeling nga secure ba, no? Kanang dili ka mabalaka gani, dili ka mabalaka. Nya sa pagkakaron, kadaghanan sa mga lumulupyo sa Distrito 1, tinud-anay lang, musugod na gani og bundak ang kusog na ulan, Vince, mabalaka na kay mahadlok na musaka ang tubig og magbaha. May nalang gani kining bagyong Odette or Typhoon Rai, wala na igo ang Davao City kay kung naigo pa grabe gyud ang epekto ani sa mga tao. Ang baha, no, as a problem, una dugay na ni nga problema sa Davao, ikaduha gabalik-balik. Bisan pa daghan ng mga inisyatibo ang atong pagnabanan. Daghan na may mga infrastructure initiatives or projects, Vince, pero murag wala gid nasulbad. No, so sa ako, ang akong dili man nimo ma-legislate ng hisgutan ng baha, no, pero pwede as a representative, usa sa mga pwedeng buhaton sa congressional representative kay maniguro siya nga sakto o tibuok ang pagsabot sa problema sa baha para ang mga proyekto nga pagbuhaton, whether local government or national government, sakto, no? Yun yung sinasabi ko, no? Kailangan lang musubay ka sa suba para masabta nato ng anong nanghabong ang mga tao. Meaning, we should have a good understanding of the problem so that we can have the adequate responses to it. No? Kinilging baha. Kung trabahante manggod ka, Vince, mabahaan, lisod yun, di ba? Kay hassle man ang manghipos ka para dili mga basa ang imong gamit, or kung mabasa man kay nisaka gyud ang tubig na kinaugman basig mag-absent ka, no, kay kinahanglan man imong paughon ang gamit nya. Kung absent ka for one day, wala kay sweldo, so mabawas ang imong kita, no. So dako nga hassle gyud siya sa daghan nga tao. And in fact, daghan nga mga places, dili lang kanang mga tawag natong mga informal settlement areas ang apektado, no? Even mga ginatawag na high-end places sa Davao, ginabaha na best. So that's one, no? Nakita yun ako na sa, the last time I was able to visit Davao, mga 2019 or 2018, I guess 2019, lagi pagbundak ana siya, ang nagaingon ng mga tao pagbantay na mo, and then ay mga areas dito na labyan nimo, sa mga sakyanan, ang uban mas stranded pa despite of I could see na grabe ang infrastructure investment sa Davao, na katong drainage sa boulevard gipaningkamutan gyud to sa atong maayong administrasyon, no. But wala gyapon na sulbad if that's the case. Kay ngano gabaha gyapon, and it would be good wala pud tag doktor ini nga hibalon sa nato unsa gyud cause sa disease.
Subayon sa nato ang suba. Kung asa ba si katumian sa suba, naaday dito ang problema. No? That's one, gwapo kay na siya nakuha ng pag-istoryahan nga problema on another episode. One more problem na nakita ni mo, Mags, na dapat sa tao. I-address at ni. Oo. Katong hiskutanan sa Baha Vince, by the way, forms part of the agenda on kanang ginatawag namin green solutions, no, to the environmental problems, to disasters, and the climate crisis. Ang isa ka problema nga gusto pa na akong istorya, kining hiskutanan sa tanaw na ko dwindling interest ng mga tao sa pang-political na hiskutanan. But may kang na, nag-dwindle ba? Actually, what I'm pointing at is, katong 2019, Vince ba, I think we have about 389,000 registered voters sa District 1, no? In 2019. Siguro mas taas na naroon kay daghan may nabagong nagrehistro, no? Kabalo ka, sa subay sa dato sa COMELEC, 41% ang wala mibutar. Meaning 59% lang sa mga botante sa Distrito 1 ang niboto atong 2019. Nya murag kung taga Distrito 1 ka, dili ba ya lisod mo botar, di ba Vince? Kay dugol ang mga presinto, dali man mo sakay, no? So nya wala pa may COVID ni atong panahona. So murag it seems unthinkable nga dili kayo daghan ang namoto. So naguna-una mi posible usa ka factor kay namang mga ginatawag ang analyst nga none of the above, no? So kung ang mga botante wala kay sila ganahi sa sa mga choices nga available, di na lang sila mamoto, no? And so what we want to do for 2019 is to make people excited about participating in political life and governance, no? So umuna nato, kanang kanunay tang mangonsulta o mag-report sa mga tao, makig-abi-abi ta para makabalutaon sa ang ilahang mga bulo, sa ang ilang mga sugyot. Ikaduha, maniguro sad ta nga ang performance sa gobyerno makanunayon sad ma-report sa mga tao, no? Kay usahay manggod ang reporting mahitabo lang once a year, no? Usahay or end of term. Dili man dapat inana, no? Our people should be kept up to date, no? With the business of governance. So part na siya sa agenda nga ginatawag namong governance that is democratic. Kay once people are invested, no, sa pagdagan sa atong pangamhanan, then mas pasabot ana, mas nagasalig sila. Ug kung mas nagasalig sila, then mas daghantang pwedeng mabuhat. But another reality, Vince, aside from katumurag low participation karon sa eleksyon o sa political affairs, kay kining kining realidad sa corruption. One of the things that I really aim to address along with other legislators, no, kung palaron ko karong May 2022, is to look into our body of laws in terms of how these laws have been crafted, no, and how they're being implemented sa iskutanan sa corruption. Kay ang corruption man gud dili na siya victimless crime, no? Kabaluta kung naay kwarta nga illegally mapadulong sa pribado nga bulsa, actually naay krimen in the sense na one, naay mga pamilya nga wala kadawat sa angay nilang madawat in terms of services, or kung naaman sila nadawat nga serbisyo, basig dili maayo ang kalidad, no? So example kadong mga infrastructure projects nga dali na madaot kay dili maayo ang mga materials nga napalit. Also sad, another reality is kung naay korupsyon, ang atong mga negosyante nga nagapaningkamot makasulod, no, sa makahatag og kanilang, for example, kailang maka-compete sila ba sa mga bids, no, sa bids, dili na sila ka-compete kay dili na level ang playing field, no? So we want to show that we should be uncompromising when it comes to corruption, because it hurts the poor and it affects people's trust in government, and it also it's a disincentive to mga negosyante nga ang ilaha lang yun is kanang maka-participate sila ba sa economic activities. So that and that's part of the agenda lagi nga
governance that is democratic, Vince. Talking about corruption, corruption has been a problem since time immemorial. Muna kasagaran battle cry na sa tanang candidates. So I guess ang pangutana, how is this different right now for you? Kay usab-usab mumuprangka ko sa imo, I always hear ang corruption bisag sa sa una pa panahon pa na ni nabtan pa na ko si Mayor Elias Lopez. Storya na dira corruption na gyapon hantod tanan. So how will corruption be addressed? How will be this different kung mudagan ka and if you will get the position? Okay. So una, I can speak for myself, 'di ba? Yes, so yes. kung ako mapili, Vince, as representante, I commit to being transparent and accountable as a public servant. So napasabot ana, I will abide by the rules of our government, no? And maniguro ko nga dili ko makaparticipate sa mga sitwasyon nga adunay graft and corruption nga mahitabo. So that will be speaking for me. But now, that's not enough, obviously. So unsa man ang dapat buhaton para mas kanang gitawag natog lahatang panig ba, comprehensive nga matugunan ning corruption. That means I will have to work with other legislators. I will have to work with other people in government to take a long and hard look at the reality of corruption. Niingon naman ka nga dugay na gud siya nga problema nya nganong kuan man no nganong dili siya masulbad. I think it's not so much as dili siya masulbad but being consistent man gud. Daghan ba tay mga gains sa atong anti-corruption efforts sa Pilipinas, no? Okay. Pero murag nagagawas man gud nga murag urong sulong gani. So naay administrasyon nga murag strong ang ilang baruganan. But in the next administration, dili na sad, no? So, with kanang inana nga pagiging inconsistent creates or breeds the ground for these bad practices to persist, no? So, naay mga nagasuggest nga basig nga kinahanglan nato gamiton ang atong cultural lenses, no? Kay sometimes it's not just about rules, but it's really how our culture, our values parang relate to or react to corruption. Kanya, kung balikan nato ang atong kultura, atong mga kultura, kay daghan may mga kultura sa Pilipinas, no? Daghan tang makita mga elemento dito nga nagaingon nga dili gyud maayo ang corruption. So kung matapto nato nga mga cultural practices, basig mas modulot to rather than just tightening rules or adding more rules, no, or adding more layers of paper. So that's what I meant kanina by lahatang panig, no? Corruption is obviously not a simple problem. That's why we have to look for different solutions. But at the end of the day, dili ta dapat makapoy, no? We should not give up in our fight against it because like I said kanina, ang primary nga masakitan or maapektuhan kung pagpadayon ang corruption ang mga kabus, no? Mismo si Pope ang nag-ingon ana. And I agree. Mags, sa atong sa atong storya karon daghan kay kog natun-an sa imuha, daghan kog nahibaw-an. And gusto pud nako ni na ma-emphasize pud sa mga atong mga listeners, mga viewers nato. Basically kining question ni urag summary na pud ni sa atong conversation, no. What's in it for the Dabaweños if they will vote for you? So urag nag-usab ra ta pero make it brief. Masabtan yun sa atong mga viewers. Kay kung butuhon kanila, unsa ilang makuha, gi-mention nimo katong baha, you mentioned corruption, and I'll give the whole floor sa imo, Mags. Go ahead, please. Thanks, Vince. Vince, katong di-share na ko nga duha ganina, that's really just part of what I call 5Gs nga agenda, no, na ako'y framework nga gi-develop, pero kini nga 5Gs, kuan nang may kinahanglan pa ning paundan, maong what can the people of the district expect from me? So number one, they can expect better representation because I aim to listen to people and I aim to always report to and convince with the people of the district, no? And maingon sad nato nga so that's a better choice, no, compared sa kanang magbalik-balik lang tagpili pero dili nato makita kung unsa ang mga kabaguhan nga nahitabo
since that time, no, ang naglingkod ang mga nasa posisyon. The second thing that I want to say is that if I'm selected as if I'm elected, no, as a representative of the first district, I aim to be a real voice, no. And by real voice, pasabot ana, gusto na akong itakol tong mga butang nga kabalo ko importante gyud sa mga tao. Musubay ko sa suba, no. So importante ang ayuda, importante ang paghatag og serbisyo, pero mas importante itong pagtanaw sa mga problema nga kabaluta maoy hinungdan nganong naglisod ang mga tao. And that means hindi ako magiging takot na magsalita at hindi rin ako iiwas na mag-champion ng mga batas na alam kong kakailanganin natin. Isa sa mga importanteng batas na dapat gawin kasi, Vince, yung anti-dynasty law, no? Naaman na sa konstitusyon, di ba? Dapat gani maghimo na lang tag marag enabling law ani. Daghan namang gud sad pagtuon nagpakita nga ang dinastiya, no, kining pare-parehong pamilya ang nakapupot sa gahom, naasad siya epekto sa atong kalambuan. Dili siya murag okay lang na, no. Actually it can be a problem, it is a problem, no. And isa na sa mga butang nakababag sa atong paglambo niya, dapat siyang tubagon. So that's an example of the things that I'm prepared to do in terms of supporting legislation para mapaniguro nato nga ang Davao mo continue sa paglambo. The third thing that I wanted to say is mensahe na sad sa mga taga Davao, no. Ang Davao milambo dili lang tungod sa usa ka pamilya or sa usa ka grupo, no. Ang Davao it is where it is now tungod sa mga tawo nga nagpuyo dinha, no. Ug tungod sad sa iyang resources, tungod sa iyang posisyon, no, sa iyang kumbaga where it is located, no. Dakong butang sad nga nakakuha siya og suporta gikan sa national government o even international partners. Pero kung pasultihon ko unsa gyud ang nagkinsa or unsa ang nagtulak sa paglambo sa Davao, ang mga tao mismo. But we are at a point, no, 2022, no, come 2022, nga daghan na kaayo mga challenges nga ginaatubang. Kining example na lang, no, kining pandemya naka-apekto gid siya sa atong ekonomiya. Sabi nga nila lugmok ang ating ekonomiya ngayon. Another factor is kining ginatawag natong extreme weather events, no, kaning mga dagko o kusog kayo nga bagyo nagbalik-balik na gyud, no, category 5 nga bagyo sama sa Odette. Signal na siya or signals na siya sa ginatawag natong climate crisis, no. Unya daghan pang mga butang nga nagbag-o na ang sitwasyon. So ang pangutana sa mga taga Davao, sa tanaw ba ninyo ang leadership sa pagkakaroon sa atong panggamhanan sa lokal, lalo na kanang uskutanan sa representative, igo ba mao ba ang panginahanglanon para makatikang ang Davao sa next stage ayang kalambuan? Kay kung ang tubag ay dili ta sigurado nga sangkap ang leadership, sangkap ang representation, or kung ang tubag nato dili gyud, no, sa tanaw nato dili gyud, then it's really time for Davao to look for better choices, no. And that's why karong Mayo 2022, Vince, balik ko na ako itong giingon nimo ganina, ila-ilahan ninyo ang inyong mga kandidato, no? Ila-ilahan ninyo, ang ako ganingon, make the candidates work for your votes, no? Pasabot ana, kanang istoryahon ninyo sila, istoryahan ninyo kami, pangutan ami unsa ang among agenda, istoryahin mi kabahin sa inyong problema, o pangutan ami kung unsa ang among tubag. Ayaw lang may pangayo ay kwarta. Kay kung pangayo ay kwarta, murag mo balik ta diha sa mga dili maayo nga practices sa atong eleksyon nga usasad na siya sa atong problema. But so akto lang, panahon sa kampanya, kay magsugod ang kampanya, Vince, March 25 pa man, make your candidates work for your votes, no? Sukit-sukita, debatiha, unya kuan i-require nga moadto sa inyong barangay para maila-ila gyud ninyo, no. Dili enough nga magsalig lang sa apelyido, dapat ila-ilahon ninyo. Gwapo ginana ila-ilahon.
usahay manggod, pareho ang apelyido, sometimes it really stands out. Kaya pag ining apelyido Vicente ni, doktor na siya, kailakuan ng papa niya. But it would also be good to really know the person himself na masturya. Ang usapon na kong ginakuanan, Mags, no? Kanang election day, no? And then, nagtanaw na ka din na, naghulat ka sa result. Then suddenly, nakita nimo Mags Maglana won the election for 1st Congressional District. What is your first 100 days? Unsay himuon nimo sa first 100 days nimo, Mags? Okay. Siyempre, Vince, kinahanglan i-organize ang the team that I will be working with, no? That's on the back end. Pero ang front end ana, Vince, ang una dapat is unsa ang mga balaod nun, no? Unsa ang mga legislative measures nga dapat i-file dayon nako. Kay I aim to file at least 20, no, legislative measures. Maybe napulo ka bills, napulo ka resolutions, no? Ug kining 20 amo pa ning ginatun-an karon kay syempre dapat quality nga legislation, no? Pero kana buhaton na dayon. The second thing is maningkamot sad ko nga mahimong part, no, sa mga standing and special committees. So for example, kanang Mindanao Affairs Committee, importanteng mo apil ta diha kay taga Mindanao gud ta, niingon ko ganina sa mga Vince ka Mindanaon gyud perspective. Pero importante sad nako kanang Committee on Women and Children, no? Kay that's a sector that is very close to my heart, no? Ikatulo kanang na may special committee on peace, reconciliation and unity yata nya importante na kay kabaluta nga ang realidad na paghihapoy mga kagubot sa atong nasod, no? Local governance is also another committee that I'd like to be involved in. Kay local governance is my main involvement for the past siguro 23 years, Vince, no? So daghan pang mga komitiba nga gusto na kong pagabuhaton, no? Mga sasalihan pala or apilan, no? Oo. So ano naman nasabi ko? So get organized, no? File at least 20 legislative measures. Katong join different committees. Critical standing and special committees. But nakalimot day ko, Vince, na aday ko mas una pang dapat buhaton, no? This is really, which is one, magpasalamat sa mga taga Davao, no? Ug awhagon sila nga magpadayon sa ilang suporta kasi the support should not just be during election day. The support should continue after, no? In the business of governance, no? Unya, part diya sa pagpasalamat, Vince, kanang pagpanlimpyo. Kay kabalubay atang hastang kalata during the time of the election campaign, no? Nagkalat ang mga streamers, mga posters, flyers, ug uban pa. Unya, aside from basura na, kana nga basura makaad na siya sa problema sa baha kay muklag ang mga kanal, no? So part sa akong pagpasalamat kung mapili man ko is kanang maningkamot gid ko nga mutabang sa paglimpyo dayon sa atong palibot para dili ta makadugang sa kahugaw, no, sa syudad. And also part of that, Vince, is making sure nga ko ano I extend, no, the hand of kumbaga cooperation to the other aspirants so sa ubang nanagan kay immediately after elections dapat period of unity and healing na unta ta, no? Because we know elections can be divisive, di ba? So pagkahuman ana maningkamot dayon ta nga makighiusa, no, sa uban nga mga nidagan, no, whether katong mga nidaog o wala nidaog, to show nga sa mga tao nga we are politically mature, no? Nagbugno man ta sa bugnong lugaynon, which is what we call elections in Cebuano, pero dili ta kinahanglang magbugno mag-away kita, no? So dapat maghiusa ganit ta para sa mga taga Davao. So kato day ang akong unang dapat buhaton, Vince, and then the others that I mentioned. I really love that na katong pag-ingon nimo na magpasalamat, but not just magpasalamat, but also reaching out to other candidates because it's time for unity. Kay kasagaran manggod ang divisiveness
naagihapon after the elections, which shouldn't be kay kabalo ta daghan man gihapon gwapong ideas katong ni Dagan. They're not running if they don't have any good ideas. So once we have that kind of unity, gwapo kay na siya may tabo. On top of those other things that you mentioned, daghan kayong salamat, Mags, na nagstorya ta. I know kainanglan pa nato daghang dakong oras, pero limited ang atong time. And before i-close na ko, I would like to thank you in behalf of mga pita for being here. Daghan kayong salamat kay dakong benepisyo po ni sa mga voters for them to know who you are, what you're running for, mga principles nimo, and what you're going to do sa district na imong padaganan. And I will give the whole floor to you to send your message, give your final thoughts. Kung naa kay uso pa na karon ipa-shout out daw ko be. Kung naa kay i-shout out din ha. Go ahead. How can they contact you if they want to reach out and volunteer for, gusto na ko mag-social media volunteer or gusto na ko, physically magtabang kay Mags, pero how can I do it? So, Mags, the whole floor is for you. Go ahead, please. Thank you, Vince. I'll just state the obvious. I want to thank you, Doc Vince. Dili lang sa pag-imbitar nimo sa ako karong gabi una, magpasalamat ko kay naghatag ka og serbisyo sa mga taga Davao, no, particular sa District 1, tungod kay gipaila-ila ko nimo sa ila, no. And ang pagpaila-ila nimo sa ako, no, sa ila through this interview is actually pagsugod sa katong ginatawag nako nga make your candidates work for your votes, no. So akong i-welcome ang opportunity nga makikistorya ang mga taga Davao sa ako, taga Distrito 1. Naaman ni Facebook campaign page, Vince, Mags Maglana sa Kongreso, pwede to nilang i-message. Unya naasad bi Twitter page, no, Twitter account, so pwede sad ko nilang ma-message dito. Kung dili lang sad ta nagpahikot sa social media, daghan may mga pamaagi para ma-reach out ta, no. Precisely because gusto na akong mas mapalalum pa ang pag-ila-ila namo sa mga taga Distrito 1. Vince, the second thing that I want to say as we're wrapping up kini atong programa sa mga pita, kuan ba yaro, no? I don't know the time where you are, pero sa gini karon sa ato sa Davao, it's December 30, no? December 30, Rizal Day, unya technically one more day ugma New Year na 2022. Nahinumduman nako tong kuan giingon ni Jose Rizal, no, ni nang gina-celebrate nato ang 125th years sa iyang martyrdom. Ang ingon ni Gato Jose Rizal, we should enter the future with an understanding of the past, no. So sa ato pa mas masabtan nato ang pagsulod nato sa 2022 kung nakasabot taon sa nakahitabo kaniadto. Kunya part of this is kanang moingon ta ko sa mga taga Distrito 1 sa taga Davao nga naapoy duha ka or tulo ka pangutana sa inyo kay kuan man na, no, traditional man na mag New Year mag-reflecta kay part sa atong resolutions. Kunya ang pwede unta mo kuan mo dungag ko sa inyong pag-reflect, no, sa inyong pag-nilay-nilay na ako'y one question nga gustong ipangutana sa inyo. So mao ni ang akong shout out, Vince, no. So ang akong shout out sa mga taga Distrito 1 kani akong pangutana. Unsa ang kabag-uhan nga gusto ninyong makita o mahitabo sa Davao City? So kana, unsa ang kabag-uhan nga gusto ninyong makita o mahitabo sa Davao City? Unang pangutana. Ikaduhang shout out, Vince, kanang sa inyong tan-aw, unsa ang kinahanglan, no? What needs to happen para katong kabag-uhan nga gusto ninyo mahitabo gyud siya. So what will it take, no, for katong inyong aspiration to happen? Unya ikatulo,
nakita ba ninyo nga na ay posibleng papel o kontribusyon ang eleksyon, no, karong Mayo 2022 para makabot or mahitabo itong inyong gustong mabag-o sa Davao? Kaya kung makita ninyo nga naay koneksyon ang eleksyon dito sa kabag-uhan nga gusto ninyong mahitabo, then I hope nga you will make sure nga sa time nga mag-decide na mo sa Mayo 2022, dili ninyo kalimtan ang kabag-uhan nga you said you want for Davao City. So maulang na siguro ang akong mensahe, Vince. Again, may pagpasalamat sa inyo for this service that you are giving to us, no, sa Davao City. Nakamute ko. Oh my goodness. Daghang kayong salamat sa imo for giving us your time and opening this up para sa mga Davaoenyo, because people of Davao really need this information, knowing who they will vote for karong umaabot na eleksyon. So katong mga pangutana, mga Davaoenyo, dapat matubag yun nato to. Unsa ang inyong gustong kabag-uhan, unsa inyong kinahanglan para makabot katong kabag-uhan, o kining eleksyon ba instrumento ba ni para maabot nato, makuha nato tong kabag-uhan nga gusto nato na ginakahinanglan para sa Davao. Mags Maglana, Mudagan sa 1st District sa Davao. Again, dagang salamat. Mags, nag-private message ako aron, nahibalaan nila nga Mudagan daw ka and nag-guest na ko ka. And nag-iingon lagi kung pwede adto na daw tay second episode nga ang mga tao diretso live mangutana sa imuha. So, muna istoryahan nato later on kay pagka-end nato sa broadcast. So, open kay ko na, Vince. Kay mauna itong iyon ako ganina nga, di ba? Yes. The voters of District 1 should make the candidates work for their votes, no? So, by asking questions. So, perfect, no? Exactly what I was like. Yes. Amen to that. So, maoni si atong kauban si Mags Maglana nagstorya sa tuwa karon, nag-share kung kinsa siya unsa himuon para sa eleksyon karong 2022 sa 1st Congressional District din sa Davao. Ang kape lami kaayo nga dili na ko makalitok, nagaputal-utal nako. This is Doc Vince signing out. See you next time. Ang atong programa open sa tanan na mga kandidato na willing to talk about themselves, their platforms. So signing out, stay safe, be safe. God bless you all. Mags, daghan kayong salamat.